Atong tukion ang sugilanon sa usa ka batan-on nga babae sa South Korea nga nagauluhan. Paghimamat sa Dios sa tulunghaan. Sukad pa sa pagkabata, si Yoonhee nagtuo nga kinahanglan siya moadto sa simbahan matag Sabado kay pastor ang iyang amahan sa usa ka gamay nga simbahan sa South Korea. Apan sa paglabay sa panahon, napulan siya sa simbahan ug sa kinabuhi isip anak sa pastor. Nasuko siya nga kanunay busy ang iyang amahan bisan sa gabii, holidays ug maski ilang gilaom nga family vacation na kanselar tungod sa lubong. Sa dihang 16 anyos na siya, si Yoonhee mipadayon sa usa ka Adventist nga high school sa Seoul. Sa sinugdan, murag sama ra kini sa ordinaryong eskwelahan, gawas nga nagtuo sa Dios ang mga magtutudlo ug naay regular nga pagsimba. Apan, usa ka buntag, nadungog niya ang anunsyo mahitungod sa usa ka grupo nga gitawag og Kneelers. Tungod sa iyang kaulawon, nagdala siya og usa ka amiga ug mitambong sila. Sa ilang pag-abot, nakurat siya sa iyang nakita. Mga teenager nga malipayon nga nagaawit sa simbahan.